Mayong hapon sa inyong tanan, guys. Naala ko'y ka-share ninyo, guys, about sa pulong sa Dios. Makita sa ikadawang Korinto chapter 5 verse 17 nga nagaingon, kay bisan kinsa nga niusa kang Kristo bag-o na sang binuhat, ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. So guys, panang pulong sa Ginoo, guys, nagahisgot nga kinahanglan kuno nga may usa kita kang Kristo, no? So ang bag-o miabot na o ang daan miagi na. So kinahanglan, guys, nga ato nang baguhon ang atong atong kinaiyahan, ang atong mga pamatasan, no? Kanang bag-o na ta mo lagad ta sa atong buhi nga Dios, no? Kay usa naman kita kang Kristo. So ang daan nato nga pagkatao igsuon, kinahanglan nga walaon na to, no? Ipakita na to nga nabag-o ta sa Ginoo. So ingana ang pulong sa Dios igsoon nga kinahanglan nga magbag-o jud ta, no? Para sa atong Ginoo. Kinahanglan nga magsimba ta, no? Kay dili man ta magdugay, no, diri sa kalibutan, no? So kinahanglan nga mag-alagad ta sa Ginoo, no? Mao nay gusto sa Ginoo nga sa bag-ong tuig karon kinahanglan nga magbag-o ta, no? Bag-ohon na to ang atong mga kaugalingon, no, para sa Ginoo, no? Dili lang kay kung unsa ang gusto nato maulay matuman, no? Kay gusto sa Ginoo nga musunod ta og mag-alagad kaniya. Mao lang na, guys. Happy Sunday and God bless.